bulon sari na. Sagol ba bulon sari para humot. Kaya ang frog. Kayo ganyan sipkok niya. Sipkok boy logro. Wala nga Palitan niya akong kugan. Dako na ako gasto. Ba't kung 1,000? Niya, base tuwid sa ito magamit. mo man na makahilo aha. Bago mo ko na, kaya payusan nga bro. Ari ko man yung salit. Di, pasal. Hindi ko salihan lagi. Alam mo, kana, kung pag mahilo. Kagwapo. Dito yung sinita niya. Yan lang guys, basta talip, kaya bigay kataranta na. Tao mga isya. Dudong mo, si Juan, si Balura, kaya di ka punto ka. Juan. Ano na battery? Pasal siya na dito, di Dudong. Ang isa, wala. Ang dulo, ang ulo. Ay naamre, dini na ha. Na, magtagin sa cellphone mo tawag. Ay, ito nga kalapati. Anak-anak gitu ya, mani, pagkikong mani lang kaya. Biglan din niya. May kamot taro. Baki mo dia baki. Siya yun. Ambil baki. Baki mga badi. Beki kokak.